kanang bago kayo pagkakmata pero wala na nagkakuan sa imong trabaho. Nagaingon di ang simpleng buhay sa probinsya. Simple lagi pero kapoy mangyapon. Walay trabaho nga di kapoy. Maningkamot ka dapat kapoy gid na. Nga na sa bukid. Okay rag magsudan og ulad. Ang tagabi kalamunggay din. Sa pobre man ta. Maningkamot na lang tani para mo pasinso gamay ang kinabuhi. Mura daw na yung trabaho din. Bukid din magdaro. Malhin. Di mo man tagtrabaho ana. Malhin dayon ta. Ana ang mga kabutan ng mga tabukid. Di para sa tagaubos nga kusog na naman ng kwan mangdaot pero wa dito trabaho sa salig dito sugos ilang inahan kami in taon dili man magpasugo magbuhat mi sa among trabaho then ana simple ra ang kinabuhi pero kapoy ang bandili ka appreciate ana